hello guys, sa Enday Vlogs ni watch guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you sa pag-last video guys. So, nanasad ko isulti sa mga tanang mamarirain taon. Manasad mga bata, ayaw sad mo pabaglong sa inyo mama, ayaw mo pabaglong kay ayaw muna sad mga papa, ayaw sad mo pagpalahubog sa dira. Ayaw sad mo pagpalahubog dira ha. Kaya hindi mo abroad ang imong asawa. May, muhilak na lang inyong mga bata dira. Muna, kung abroad inyong mama ang inyong asawa dira. Sus! Kung abroad na, awa tayo mahimo. Awa mo na dira. Unya, wala tayo kanungon. Oh, dapat yung tata. Howland. Body dum dum body dum. Body dum dum body dum. So, abroad na gani. Guys, dapat tinata magpalahubog maamahan. Unya, kung di ta magpalahubog, manimkamot sidda, mananumta, natay makaon. Ayusan mo pamili tira mga papa og mga fried chicken. Unya, wamsad mo trabaho. Sige, iinom kung nasad kay trabaho mga papa. Unya, nayatig mo gabantay sa manghod. Unya, inyo nang ibalahubog. Watay makaon, may pa. Magtanom na lang ta. Magtanom na lang tag-utanon. Unya, kung kasay lighter, mga pruta lang ang inyong itanom. Ayusan mo pagbili oy sa mukasan. Munday, mag-abroad na lang ang inyong kuandira, inyong asawa. Kung abroad jud ang inyong asawa kay ngano no? Kay mamili man magkaamog sudan. Oh,